Grabing lawi ah. Wow. Nakakuha na, naginom na eh. Grabe ah. Lami kayo. Glaway na sila, nasa ubos. Hi guys, so mayang buntag. Welcome back to my... Hi guys, mayang buntag. So, welcome back to my channel. So, karon natay challenge makauntag nangka sa babaw sa punuan. Itong i-try yung kaon dito sa taas. So mao ni ang atong sakon nga nangka unay hinog. Dahil na to kaon dito sa babaw. First time na nga challenge nga buhaton. So unta successful. Sa mga gusto di nga magpa shout out, comment lang mo diya sa ubos kay i-shoutout mo sa sunod na video. Tara guys, saka na ta. So atong tanawon og asa ang hinugan ni. Hinog mo din no. So kayong duha hinog. Pwede na kanon. Kani. Di pa. Aning usa hinog. So ato nang ablihan. Kumot kayo. Lami kayo. So atong ablihan. Atong tilawan ug tamis ba? Tamis kayo. Lami kayo. Wala akong tig video, naglaway na. Kuha ni tanan pa? Kaning duha sa ubos kay hinog. Kaning duha ba? To, Madaot na. puti. Siyempre ano na sa kahinog mo to? Wow, lami kayo. Ano ba yung mikan mo? Pilado? Pilo. Tulo. Sa iba o hinog to? Usa ko ay Ako tagtag na mi. Anong hinog dong? Okay kayo. Ito nga na hinog na. Kita ingon. Kita ingon lang kayo. Imong Kuya. Karin dia daw hinog mo rin. Ando ho. Ang duha hinog.
Kapoy kayo. Kuha na naman ang pungana, puta. Mahugaw ang kuan. So unra man yung Pedro. Sa wadro. Pawira na na na. Question. Okay, so Wow, lamig kayo. lami kayo. Kaya luto daw yun, hinag daw. Kuha na sa mga. Ano mo? Nakakuha na naginog na. Grabe ah. Lamig kayo. Labay na sila, nasa ubos. Oh, yeah, oy. Ikaw mo. Ikaw mo. Log na ko kay kapoy na. Kaunting, may ayuting, weird. Jare. Yung maragit ka na kin. Yung, Yo. yung. Uskag. Buwaan pa eh. Lamig kayo. Kanang duway, patulan na. Ito ang rig ba? Mahugaw na. Unahan nang niway da, way buwak. Wala na ba? Ha? Gawan. Ang kanto daw ko. Ay, kuha na eh. Dapat ka tiyan to. Papa dumagkat ka niya, Turag. So guys, ang mana daw akong challenge karabing kapuya eh. Whew. So guys, that's all for today's video. So thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos nga akong i-upload. Bye bye.